Mao ni ron ang saha nga mo ang itanom. Oh, dara. No, mao ni. Unsa man ni dong? Buhi ni? Patay ni. Buhi ni. Ha? Buhi ra ni. Oh, mao ni siya ang saha nga mo itanom ani nga mo ang gikuan ni titing sing kahoy. Hakot ani akong banas kung pagumangkon mo ni hakot ani. Si Duhuan ug si Dudong Junjun. Ano guys, kini magtanom meron kay ting-uwan naman. Kada gabuhubo lang gani ko kay mas mayo mo kuno kini ang magtanom kag saging nga maghubo-hubo kay pinanitan daan ng saging. Oh, bungot sokok. Oh. Amo sa ning kung ano na mo ang vlog kay amo sa ning itanom ni mo ang saging. 22 pero minuto sa bedaan. Kay mas mayo mo tanom tag busog. Sige. Pasaan na si kahoy partiran do ula igo lang gibagat niya diare yat. Ojo klaro ni ta. Bungot sokok. Tag-tag ni pasaan tag-tag pa ni. Igo lang ipasaan niya kadiot. Pagkabungutan gid sa okok yung tahana. Ano dali dong? Ngaw dali dong? Manami pinto. Ade, da may pandre. Che! Hoy, patay. Ikaw si Iro ang atong isda? Murag padong. Durot naman karo. Dagko adik usa. Adi masayo no eh. Alay. Yung kag pila ka minuto mong lugit-lugit to. Ay tiglugit ay. Dawalon dila. Ano guys, masiya ang kuan sa saging guys. Siya tanong. Gagmay de kayong uban sa. Oh, pero mo na indot kayo. Hay nani. Buhi oh. Ah, Kana siya mo na indot og buhi. nani di siya guys, pagtanom. Butang pag ini tanom. Ano siya ang amo ang diskarte aning pagtanom og saging di ay. Ning ani on din siya guys. Kuan na atay kana ang hintawag nako karon good news kayo si Sir Boy Pinya. Sir. Salamat kayo sa imong gi kuan ako. Sa Alimokoy Tres Buhakak. Shout out din ni Sir Boy Pinya. Sir Boy Pinya. Ya sa Dika Homes Manila kumpare ni sa ako ang amigo nga Dos Compañeros Official si Bay Franklin. Shout out sa tanan sa mo ang mga supporter. Nagtanom mig saging diri ron si Alimokoy og si Titing Singkahoy uban sa among mga amigo. Akong banas kong pagumangkon si Duhuan. Wala ibton ri kare. Tanom mig kahoy, tanom mig kana ang kuan ri guys, tanom mig kana ang yating saging kay maning saging itanom kay dili kay galmunon. Okay. Ako sa ning tapusong og vlog humano na ko niya tiod. Guys, si Titing Singkahoy guys, nagsugod nagtanom sa saging guys ha. Nara, gitanoman na niya og saging sugod ang among mga bangag nga amo ang gitikad ato mga nangaging simana. Dunay demo si Titing Singkahoy bartis sa pagtanom aning maong saging. Titing Singkahoy, please come in. Maayong hapon kanyang tanan guys. Niya karon nasugda na to ang bagong tanom sa atong saging ug hatagan siguro na siya og taas og lugway kinabuhi. Ngay aron nga magdaghan ning saging nga gikan dire padung sa ubos. Sa among pagsugod mao ang pagsugod aning 300 ka punuan. So ang 300 ka punuan mao ni may tabo na mo nga similya. So murag naay mga diferensya sa mga similya kay ang mga tagiyaan ni pod wala kay sa kagalam sa saging kay murag gilibunan. Naay dagko naay gagmay. So ang atong ipaabot ini mao ang pag-harvest na lang. Sila ha naay dagko naay gagmay, pag-harvest sila siguro sa karon kay sa ilam ning muam ning pangayo nya. Amo ang punggi kuan pod Pinundar gamay. Pinundar og gamay. Then naragnan to karon to pa sila nag-ibot pa sila dito sa guys. So ato ni siyang ianam-anam og tanom. So niya. Yan na ni karon ang primero nagtanom ato ani siyang pamaigi pangitaag pagi kung unsaon ni siya sa pagbuhi kay Dara guys. sagboton bro kay sadra kay niya. Kinahanglan jud tag kanang limpyo og sagingan. Kay
Yun sa na pagsip-sip ni mo dahil nga sa butom gyapon na. Nitubo naman kay sige na mag-uwan po. Straight naman og 4 ka buwan. 4 ka adlaw. Buwan naman. So basta ato ni siyang limpyuhan. Ang punuan sa saging kung limpyo lang, posible nga ang saging mulapos. Then anam-anaman sa din atong limpyo. Kay karon basag kuan ning sagingan na diri nga bisag libon mabuhi ang saging. Sa Mindanao di may kakita anig. Nani katagaas sa sagbot. Resod yung ning iya sa Cebu kay bisag libunan tag saging ng harvest lang yapon. Ato ni siyang itanom. Tabunan ni mo ting tabunan. Una na to ni Jota gamay. Kay ang saha gud an. Ganyan ba talaga ang pagtanim ng isang bananas titing? Oh, Tabunan ng kunting lupa lamang. Gamay lang. Ganon nga. Gamay lang siya kay aron na. Bakit dito titing wala ang ano? Bakit wala? Yup na kay pumpas ko ang inahan. Rangan nga usa ka metro sok tunga unsa man ni pagkasukuran ako dai nga imbis usa ka metro sok tunga kini lagi ngotay metrosan. Abi na ko sa kametro sa usar man ka metro sun lak ang tag isa ka bangag. Kung usa ka metro sok tunga. Ari ka diri sa usa ka bangag, ikaduhang bangag kamo tanom ya. Sa sikaduhang ka bangag. So kanang ka bangag dia. Mapuslan ra gyapon na. Unsa may itanom nimo ana titing ng usa ka bangag? Sa pagkakaroon na ato nga pa man saging, ug mo man na to saging kana usa ka bangag ato na siyang paslakan og gabi para muhug gyapon sa katuig gyapon siya. Gabi. So ato pa, kung kinang nagmaabot ang Birni Santo, gyapon tay mapupuan niya to ang negosyo kung kubali. Kamot niya to ang So lain na pud yung plano nimo di titing sa gabi na sab. So wala. Nay manok. Para patay manok. Imbis mo kit-kit tag gabi kay watay kit-kit sa tag sudan tag manok. Lami yung sudan tag manok. Ano mo na? Ala. Hawa. Nao. Yan nagubuhi na to gabi. Guys, amo ang tiwasong pagtanom ning saging kay medyo giuwan mi karon buntag karong udto hapon na. Giuwan mi guys nya. Nindot kayo kay giuwan mi. Tanon mas titing sing kahoy ako mi naglunod ganiha guys. Akong gilundan og mga sarha ang mga kuan. Bangag nya karon siya mi nagtabon. So ako guys padayon ko dito magkuan sa ubos. Adto ko dito sa ubos guys. Are ko diri guys. Are ko diri sa ubos guys kuan ko diri guys lunod ko sa bangag guys, mga bangag lundan ko mga saging. Ang iyang ubang mga saha guys, dili ni siya dagko. Gagmay ni ang ubang mga saha niya guys. Dili siya dagko bitaw. Lahi sa ubang mga saha nga uban jud mga dagko na gid siya, mga tag-as na gid siya nga saha, pero kini among mga saha karon, ang among mga similya nga gitanom mao pala pagsubol. Mga inaani Mga inaani ba? Mao pa pagsubol. Nay murag mga bula. Mao ni siya ang among ilunod ning among mga bangag, pero matabunan man ni siya sa yuta kung imo ni siya kung anon. Medyo maglisod ko guys. Maglisod ko dili ko ni butang ang kamera. Dira, tulo-tulo lang una ang atong ibutang. Inani ni siya guys. Kini ako na ning gipalundan guys Dira. Ipanglunod na ako sa bangag ang kuan ang mga saha, mga similya kumbaga. Kung tatawagin siya sa Tagalog mga similya lamang. Kumbaga mga similya siya. Dira. Dira guys, akong gilundod siya. Diri sa ubos guys nga bahin. Ako po ning ilunod ning akong gidala-dala karon dire. Dira. Dira guys. Ya. Ano ang paglunod guys? Ano ang pagbutang guys Bang. Ya. Tarungon man siya butang guys kaya katong magtabon sa yuta. Dili siya maglisod.
Dara guys. Oh. Kini wala man ni siya mo imong butangan. Diha oh. Saging na siya. Oh. Saging na. So inaon pagtanom guys nya hinaot nga inyo giming masundan aning amo ang pagtanom aning mga saging. Oh. Gikan sa pagtanom hangtod sa pagbunga niini. Sundin na niyo ang amo mga upload karon mga sunod semana. Ari na po mi sa ubos guys, pupadagan mi sa ubos. O diha. Amuan na siya hang sip-sipo na pod. Nya amo ang tanuman na sabog mga lain na usab mga saha. So karong mga pipila ka bulan, inyo makita ang amo ang mga tanom ani. Kung unsay mga tubo, kung unsaon na pagam kay tinuod lang sa ako lang bahin sa ako kaulingon. Karon pa ko nakasuway og ani pagpanguma. Oh, kay nagbata jud ko og pagpaninda og lamas og kanaang lamas og kini ang mga prutas sa sulod sa merkado. So nagbata ko pagpaninda pero kini akong papa gyud ang lugar dipita dinhi. Mao gi magtikad aning yutaa diri sa una. Magpabukid man akong papa go nya akong mama magnegosyo-negosyo sa merkado. Mao ang akong mga maguwang mao swito sila sa pagpanguma. Oh sila man nananom man mga kasigingana. Oh kanang mga sigingana inana. Oh ilagi pamiyaan. Ilahang ipamiyaan. So sila mo nananom man ako mga maguwang jud. Sa unang panahon akong papa diri mo oy nag-uma ni mga yutaa diri. Nya kami si mama pod ako kini titing ising kahoy. Nagbata gid mi og merkado pod. Oh, ang akong pamaligya sa una sa merkado mao na siyang limonsito, lamas, mga suroy-suroy og isdaan, mga plastic, maninda kog plastic kanang inig nay mo palit og isda. Sanggaban na kog plastic ayon, share, plastic share nana ba. Oh, mao na ako nagbata ko sa negosyo. Oh, nya karon pa ni pandemic man, karon na natay pamilya sa wala sa koy wa sa kay kumukuha sa negosyo ron gumikan sa pagpangumpra lagi ngaglisod tas pagpangumpra. Oh, sa carbon. Mao na nga nagpabukid ko, mao nang nagtanom mig saging si titing singkahoy. Kaya ang tinuod jud sa ako ang negosyo gid sa ubos sa wala pa ang pandemic, nanindag prutas ang ako ang misis nya ako'y tigkumpra sa carbon, nagdrive po kog bihair. Oh, magdrive kog bihair, mangumpra ko og prutas. Pero akong misis mi nag-display. Oh, mo na siya nga wala naman pandemic man. So karon, ang hitabo karon, nanguma na lang ko. Wala na po ko mo drive og bihair. Wala na lang sa ko magnegosyo. Oh. Medyo napiktahan jud gamay ang kanaang negosyo nako sa panginabuhi nako, naipiktahan og gamay sa pandemic pero may na lang kay naaman ang YouTube, nakatabang po na ako ng YouTube channel, labi na gig badugangan pa rin sa inyong mga suportan o katunga pagka-subscribe, palihog lang pag-subscribe sa Alimokoy Tres Buhakak. Kami ni Titing Singkahoy, sundin nyo kanunay ang amo ang mga upload kay anhin na mo mapakita ang sinugdanan sa among pagpaningkamot aning bukid kay wa pa mi kasuway ani jud kaning panarbaho aning bukid pagpanguma. So karon among ipakita ninyo ang among pagtikad aning maong gamay ra kay nga area, ang amo ang pangayo para sa amo ang pagpaningkamot ni aron mapakita namo sa among channel. Hinaot nga inyong masundan kanunay unya. Shout out dai ko sa akong mga sponsor. Oh, sa akong mga sponsor, Emilito Amores. God bless mo niyan tanan ni John Ray Vlogs. Oh, John Ray Vlogs, dapat na siya vlogs guys, inyo subscribe. Oh, Ati Wing. Oh, Ati Wing TV. Canada Vlogs, Balamban Vlogger. Mao na siya mga sa Balandi family. Oh, nya napoy ako ang bag-o na pud karon nga nitawag ato ang amigo diha sa Mingdanilla. Kumpare ni siya sa dos compañeros ni Franklin Padayugdog o dos compañeros official. O napoy sa channel niya. Iyang kumpare ni tawag po nato. Mapasupot mo siya og hinabang ko no. Hinaot nga ato ala nang dako kay salamat po nako ay na kay birthday pro na to sa semana pohon. Bungot sa ok. Oh. Di shout out ko ni si Buyax Pinya. Oh, Buyax Pinya diha sa Mingdanilla. Oh, nagsunod po ni siya sa Tres Buhakak sa Janwa Mix TV og sa akong channel nga Alimokoy Tres Buhakak. Okay, hinaot mo diya ang naamo kanunay sa kapiskay kadasig sa inyong panginabuhi. Nya bro, salamat kay ninyong tanan. Unya sa tanan mga supporter nako, sawa na ko mo shout out, sige lang kay amo magkuan mo gumiglista ani ni Titing Singkahoy, gumikan kay nagsige mi aning pangumano mo. Mag-upload lang ko perminti nya wa ko kakuan sa mga nagmagpa-shout out. Pero sige lang, i-shout out po muna ko nya. Sa sunod akong upload, ako na jumong matag-satag sa shout out nya. Katong mo shout out ako karon, i-shout out at tangilan niyo ang inyong shout out ha. Okay, ma-shout out niyo. Oh, shout out ko sa Jitrix TV. Oh, Jitrix TV ni
Michael Tampos, Joel Nakamura de sa Japan. Jiskab Kabunita. Mga mo na silang wala kay na ko na sila malimti kay mahinumduman na ko na kay kana ang kuan man god mga solid supporter na yun. Og Edmore TV di ay akong igagaw sa kong misis Edmore TV. Ay paliw kog subscribe nyo guys ang iyang channel Edmore TV. Taga Masbate na siya nya nang inabuhi na pud diri sa Cebu City o kanang gwardiya. So hinaot nga nyo pud siyang matabangan sa iyang channel nga Edmore TV. 500 pa na iyang subscriber guys. Hinaot nga nyo siyang matabangan pod kaya usa po na siya nga kanaang solid supporter po sa ato ang channel nga Alimokoy Tres Bokak o sa Janwa Mix TV. Ayan nyo kalimti guys, Edmore TV, Bradex TV. Ato po na siyang mga kuan guys, ato po na siyang amigo. Mandaragat Idea Vlog, Mandaragat Idea Vlog. Ato siyang tabangan guys. So uban mga channel na to din nga uban na nakatabang po na to. Hinaot nga kamong tanan, ma-shout out muna ko akong mata sa tagsa sa sunod na kong pag-upload, okay? Hinaot nga kinyo ako masundan sa kanunay ni kong pagpanguma aning amo ang pagpanguan ni Titing Singkahoy pagpananom og saging. Hinaot nga kamong tanan magsunod lang gid kanamo kanunay way kapuol og mo mapulan sa mong mga naong kay probuyag abisan og wa mi sanina karon gwapo man lang gihapon. Hinaot nga inyo haming tabangan sa pag-subscribe lang, bisan sa pag-subscribe lang ug pagsunod sa among channel. Bisan og pila lang ka minuto nga pagtan-aw sa ako ang vlogs unya ayo lang ni escape ang adto kadiyot lang kayo. Hinaot gid lang imo mapulan. Bahala mapulan mo. Bitaw daghang salamat og God bless kanyang tanan. Daghang salamat kanyang tanan jud. Daghang salamat kay dili mi maabot og inani kadako ang among subscriber nga 17,000 plus ug wala mo nagsunod sa ako ang vlog. Daghang salamat ug maayong adlaw kanyang tanan.